Sabihin mo, di ko account sa YouTube na vlogger.
Nakangkot karon bilis. Bilis ko ang karon. Nato ka sa YouTube tanaw. Nice family background. Lagi mo tagakaon sa kaya lagi mo tagakaon. Okay. Siya po. Kung minong kayo din sa YouTube yan. Lagi mo na ba? Pare na Facebook lagi. Ay, YouTube. Hindi ko pa ma-edit. Sige, sabi mo edit. Hindi mo laptop. Sa laptop mo na-editon. Yes mo na ako. Basta kayo. Please subscribe. Bisayan po TV. Sila tumas ka sa atin, tumas yan. Ako daw ulit. Kayo dito ulit tao. Anak, di kay ko lang. Kayo, lagi na makuha ka rin. Kayo, lagi na makuha ka rin. Kaulin. Lago ba? Makita rin mo i-vlog. Di ka makita dito, gid. Satsa, satsa. Satsa. Satsa, masiki. Sada, murag mong naastungas ka, Sada. Sada, tanawon, murag mong naastungas ka, Sada. Nakita. Oo, nakita ni mo na pag i-search gito pag-load. I-text na ko sa imo ang ngalan nila. Lita. Pahuway. Kada pada. Lingom na ba? Mag-upload lagi sa kalsada. Napalong. Kapoy. Ako gini. Wag mo tani pide ko na kurak niya. Lagi mo dito, gumate, bukan tawa. Kanta man sila.
Pero pa na po alam kung yan si Ren. Hello mga kabayers, mga suki. Mauli namin karon kay Apo na. Bye na, bye. Bye, bye. Kaya mong silingan naman sa ubos Unang si panahon. Lita oh. Na hapit siya dire. Hapit po siya sayaw. Kaya akong pinatawag sa kasal. May sayaw ba? Hello Lita. Siyan, tindakuha. Lita, hello.